What's up, mate? So karong Domingo ha, magdula na sad mi. So wala na ni kaninga video, wala na ni Ichi Borichi. Mana itong darkest hours, darkest times, and kalipay na sad ta karon. Wala pa ko ligo. Mga taon-taon mga alas 10 manglakaw na may kay dula lagi. Nagikan lang mi nagkaon bago lang gid mi ako magkaon breakfast. Ako makawan na dito. Naghugas ko ng shirt ko ang isa kay naki-washing man diri. So mahuman na din mi karong taon-taon pa din mahuman yung dula. So ambot asa din mi ani kung pag human sa dula diri ra pud siguro magpundo. Mag-live ko siguro ko niya para dili laay. So maligo sa ko. Okay, nana, maglakaw na mi. Nay nang laba dire. Tara na laba. At tara mi. Ano sila dire tanan? Ang unang team B, Team B, ang second team, nana dito gadula. I'm sure sila humana sila to sa gdula. Ada si Kipi Boy. Kipi Boy. Hi! Sulod! Kipoy! Ito na ta. Wala pa Mga pinaka-oras pa siguro. 30 minutes. Siguro mabot namin dito. May bagong mukha dito. Ayun o, bagong mukha. Hello, Kap! Sumali! Kanin din. Ito na tamang kita. Alright, namin diri karon sa ikamay. Ambot mo sa ikadula dito karon. Nagawa mo. Para kung timang. So, ambot kami na basunod or kami na lagi hulatan. We don't know. Pero nanagin mi diri sa ikamay gym. Bolas pa diri ang nagdula. So, kami ang sunod sa bolas after ilis kami. Ikaw, bihis ka na? Bihis ka naman eh. Mag-bihis ka na. Pagkatapos nito, uwi ka na agad. Wala. Kami na dali sa Picas Sporting. Diba? So, sa Picas Sport, apit ang Sport nito kuman. Third quarter ni fourth quarter. Sa ng quarter dire. Magulat lang mag-warm up. Pagka fourth quarter na dito sa Picas, mag-warm up mi, mag-stretch. Kulit ng batang to. Pag-human, it's game time na dayon, di ba? So, kukunin na ni Rel to. Siya na ang bahala nito. Siya na ang bahala nito. Batang to. Tapos, ikaw na bahala nito ha. Bahala ka na dyan. The owner. Okay, abang kaimi. Pahuway namin karon. Para si Basco, best player. Ako, malas-malas lang sa po, no? Grabe ka po, gid siya. So, lumay na lang antos, manulit na dahil may 10 na. 10? Okay. Yes, sir. Shoot it!
na ni nga daw? Kaupat? Kaupat na na to daw? Oo, kaupat. Kaupat na nga daw guys ha, mates. 4 wins. Let's go for the 5 and championship. Oh, mount ni siya star player. Kuan kayo. Na yung mga crossover nga wala dito ba? Ay, dara ako Kyrie Irving nga move. Kyrie Irving nga move. Oh, grabe. Siya kita yung MVP, oh. Siya ang MVP. Hindi niya po kayo taga na doon. May kamong kay pat. Pero kani may lami kay sila pang patyon. Kani siya patyon, lami kina patyon, oh. Lami ginapa yung mga kwapo. Lagi, lami kay patyon ng gwapo, animal. Oh, magilis kami kay ano, darang supporter ni Basco. Basco fan. Magilis kami ha, kadjut lang. Wow! Okay, manglakaw na may nakailis na tanan. Nanda timpula. Ato na may sa among atuan na. Mga ulit na may bitaw. Kay kapoy na. So, niya na may magsulod kay init kayo. Van. Yes. Nakauli namin. Natulog ko gikan. Ayan. So, nawala 4 na dire. Dahil siguro kung manon akong vlog. So, salamat sa inyong pagtanaw and kadush. See you in the next video. Bye! Wala pa din ako man karong adlaw kay this is an unexpected dinner. Diba? Salamat ka boss Ikoy o ka Madam Mawi kay ato din yung konong pinunti sila no kay kanang layon sila ba magampo kita nga malayon sila kay para daghan kaon no manambok kay ko balik yes dili gid ka natambok ka na balik lang kung macho nga lawas mga dili makita akong yutots laylay so mo na mong putay karon ani salad ani pakbet ani bulad na siya bulad nga ito gana basta kani kablo na mga sani nadiri ang mga kuan mangga o sabang saging nako diri para sa mangga o kani siya mga chicheria o mga ichichiburchidra di ba so pagkauman na ni mga ako na may wala to lang naman silang madam si bossing kaya yes gikan man mi sa dula di ba so kani siya nga tao kulangan pa siya luoy kay mga bata gani ako latings gud sa iya gud parang ako na lang paulit lang din niya dito sa kasuan ulit lang din kami hindi niya gikawat yatag Kokoy Jimbo thank you inyo ko salamat sa pagkain nandito na po si Mr. and Mrs. Galasi yung anak niyang masyadong makulit nandun na po and mga onami gumano na tani akong vlog kay urag hindi ko pagansi so salamat sa iyo pagtanaw and kadush see you in the next video tinuod na gini